bitaw ko ni mo, sir. Tindog dira duha ka oras, ha? Dara, mo order, sir. Pasensya nyo kayo, nag-okay, sir. Sir. Unsa? Us ba din gusto istoryan mo sa kuha, sir? Sir, bitaw ko ni mo, sir. Kadugay pa sa kong order niya. Tawagon ko ni mo, sir. Tanawa daw kang tsura. Tanawa daw. Inya, tawagon ko ni mo, sir. Tanong-tanong ako, ha? Pagrespeto. Ha? Pagrespeto. Sir. Sir, gapon, di ka kasabot? Ha? Kung tawagon ako ni mo, sir, tanawa ko ni tsura. Ha? Ma'am! Tawagon ko ni mo, ma'am. Ha? Tindog dira duha ka oras, ha? Kasi tumagon ako manager, matanggal ka. Pinaka-insulto ka sa kong pagkatao. Kung tawagon ako ni mag-sir. Tawagon ni akong aura na ako. Angay pa ni mo tawagon ni sir? Tindog dira duha ka oras, tindog. Basta pa ni mo dugay makaserve ang pagkaon. Unya karon, mag-serve-serve ka pag abot nimo. Duha ka oras, ha? Duha ka oras. Unya, unsa man siya itawag nimo sa kuha? Ikaw ba yun? Angkol pa kay Kagnaw. Imo pa kung patindugog duha ka oras. Ha? Supago na karon na. Basig. Ayan na ka, basig. Na. Pamamam pa ka, ha? Ako mo glawas. Basig katilaw ka na kung sumbag yun. Kabaw!